Good day mga ka-storyteller. It's October 30, 2021. Lapit ng Pasko. Hindi pa din, no? November pa din, no? Nag-Bonifacio pa sa no sa pa mag-December. Pero anyway, salamat sa pag-join ako karon. Balag karon, balate ka ag tan-aw nako ani. Anyway, karong adlaw mag-story na punta og another fun and with lesson nga story. Ako'y pangutana nimo. Na ba kay ganang buhaton niya kay naglisod man ka? Wa na lang nimo tiwasan. Or na ba ka sa sitwasyon karon na bisag di ka ganahan, mingon na lang ka nga, okay raman ko. Mo na itong story karon. So, katong, uy, na ako'y kauban karon sa mani, sa nitong kauban. Basta natin kauban. Okay, so balik ko na ako. Na story karon is about dreams and reality. Kay daghan kayong mga nangandoy pero wa natuman. Unya, nagtuo na lang siya nga kung unsay naan niya karon mao na to ang reality. O di na siya pwede mangandoy. Okay, so karong adlaw, title sa tong isgutan or story is The Fox with the Grapes and the Lemon. Actually, dili nigikan ako. So, paibalo lang, disclaimer, this story is not originally mine. Gani, nadunggan na sa din ako sa laing tao. Nabasahan din sa internet. Nabasa din sa libro. Basta. So, katong mga naa karon og makakita ani, amin na wag mayo ang lesson sa story. Basin, wala lang. Di bitaw, kung naa kay mga pangandoy din ha, nga wala ni mo gidayon, paminawas na nga story, basin you could makakuha kag lesson gikan ani. No? Unya, basin imo ng padayuno ng imong mga plano sa una. Di ba? Uy, salamat sa ato mga viewers. So, di na to dugayon. Pero disclaimer sa kudaan. Kung balikon, dili niya ako ang story gikan. Kaning mga background music, dili po niya ako Pero kaning nagtingog, kaning nagstorya, ako ani ha. Okay, so bani ko ninyo hantod mahuman ang story. So, samahan nato ng sugdan. Okay, ganahan ako akong kuhaon ng story gikan sa ako ang mahiwagang libro. Usa ka adlaw, nay usa ka fox. Abot wa man siguro fox diri sa Pilipinas, no? Basta na fox. Namura siya iro nga murag iring murag ilaga. Basta i-search lang yan sa Google. Then kaning fox, uhaw kay siya. Giuhaw siya pag-ayo. So tungod kay giuhaw man siya, nangita siya mainom. Nya kaning fox kay nagpuyo man layo kay sa sapa. Gikapuyan siya adto sa sapa. So nangita na lang siya mga bunga sa mga tanom na pwede niya mainom. So samtang naglakaw-lakaw siya, nakakita siya og usa ka grapes. Ug kining grapes, lami kitan-aon. Hamis kitan-aon sa layo. Niya ang pungpong niya nagbitay. Pagkakita sa fox sa grapes, naglaway siya.
Tungod pod siguro to sa iyang kauhaw, no? Ug tuod man, kinsa may di ganahan, nagiuhaw pa siya, niya na grapes nga nagbitay sa iyang tubangan, iyang giswayan og kuha. Nag-ambak-ambak siya aron maabot niya ang grapes. Pero human sa tulo ka try, niundang siya. Kaya di man niya maabot. Ug niingon siya, aslom man na. Di ko ganahan, ana. Ug usahay nga na, biyata. Di usahay, permi. Tulo ra kita ni try, undang na dayon. Di ni para ko Wa ko ningon ikaw na ha. Ningon ko nga sa katapan na nimo. Pero ako ingana sad ko. Kanang ganing makasuway ka nga mura di man ni hatag eh. So ni surrender ang facts. Pero di mo't pasabot ni surrender siya, nawa na iyang kauhaw, di ba? So nangita siya glain. Ilakaw siya sa unahan. Pagkakita niya sa unahan na yung yellow nga bunga. Ug kaning yellow nga bunga nara sa ubos. Di na niya kinahanglan katkaton. Ang niya nakitaan nga yellow nga bunga kay usa ka lemon. Tungod siyang kauhaw, iyang gikuha ang lemon. Iyang gipanitan, abot sa mapanitan baka ng lemon. Basta iyang gikit-kit ang lemon. Sa iyang kauhaw, wa na siya nagunaw saan ba ito niya, iyang suyupon, iyang tunon, basta uhaw siya. Pero kailan mo lemon? Dili lemon sa ito ha, lemon jud, lemon. Paak niya sa lemon. Guba man yung naong. Mukhasim man kayo. Pero bisan pag aslum kayo ang lemon, ningon na siya, tamisa sa lemon eh. Say nga na ta. Adili kayo usahay. Bisag bati ang sitwasyon. Okay ram siguro no mo appreciate bisag bati ang sitwasyon pero namakak naman gud siya. Tamis ang lemon bisag aslum. Kana usay maingon ta sa tong kaugalingon ba nga okay raman ko. Pero di ito. Okay raman ko sa akong kinabuhi. Nabuhi ko nga pobre, mamatay ko nga pobre. Alisod ginang trabaho, di gina para ko. Kanira gidan para trabaho na ako. Di man ko pwede ana, ilaharan. Yung ana ang naitabo sa fax. Na siya ganahan. Pero tulo lang ka-try, wa man niya nakuha. Surrender siya. Naamay sa yun, na nakuha man niya, yang gi-appreciate. Pero mas lamig itong grapes. Sige, atong isgutan ng story. Unsa ang lesson? Ikaw ang facts. Wala ko ningon na. Ambot ba sabot? Kita ang facts. Usahay. Basta dili mao imong ginahon na nga ikaw ang facts. Sa kumbot pasabot, kita ang nag-represent sa facts. Naatay mga ganahan buhaton, pero kay lisod man pagsuway nato, niundang ta. Ganahan ta madato, ganahan ta magkasakinan, ganahan ka mo travel, ganahan ka na happy imong kinabuhi. Di ba? Ganahan ka o di? Pero lisod man, niundang ka. Ngita kang trabaho, wa mo ka nadawat. Dito para ko Nadawat ka trabaho,
Pero lisod kay nga trabaho niya, gamay kay sweldo. Ingon di ka, mo ni para ko ah. Dreams and reality. Usahay, kalimtan na to aton dreams. Usahay ato na lang gibiyahan aton dreams. May tatong facts giga. What I mean is, wala gyud tay laing paagi nga pwede mabuhat, hindi lukso-lukso ra. Di manggod. Kung nangita kag sayon, pangandam nga lemon imong makuha. Tanawa ng mga mountain climber. Kung ganahan na sayon, makaabot ka nila sa ibabaw sa bukid. Tanawa ng mga athletes. Kung ganahan sila sayon nga kadaugan, di ka na sila, wati na sila mag-training unta, di ba? Pero nga nung mag-training man sila, patay pag na sa training, aron lang makadaog sa usa ka medal. Kaya mga nindot na butang kinahanglan haguan. No. Ayaw mo gingon nga, moingon mo, basin moingon mo ba nga, di man na kabubuton sa Ginoo. Ayaw yung tagapila ang Ginoo sa mong katapulan. Nga man. Digid ganan ang Ginoo tapulan, promise. Kung nagtuo ka nga ang panalangin sa Ginoo mo abot sa moha itunol gikan sa langit, dili na ingana. Panalanginan ka sa Ginoo tungod kay nakita niya nga naghago ka para ana. Ay, ano sayo punto ko napislit. Nga unsa akong but pasabot? Ayaw parihan, ayaw sundugas ang facts. Ganan ka sa grapes? Pangita paglaing pagi, ayaw tong lukso-luksura niya, undang din ka. Diba? Nahay ganan ma-achieve si mong kinabuhi karon. Sugata ang tanang lisod. Pero di ayaw focus sa lisod magod. Focus sa grapes unta, di ba? Focus ka sa unsa imong gustong makuha. Kay may tabo nimo hantud willing ka nga biyahan yung imong gusto. Mag-antos ka pirmi sa lemon. Onya, mga tao ra ba, in denial kayo. Di gid mo angkon na di siya gana sa sitwasyon kung unsay naa niya. Ano nagitawag og sweet lemoning out. Lemon sweeting. Basta. Nagipatamis niya ang lemon bisag aslom ang lemon. Meaning, okay naman ko ani akong bike. So meaning, kung tagaan kag motor or pwede unta ka makamotor, di na lang ka magmotor. Okay naman ko sa kong motor. Ganahan ko sa kong motor. Save pa kay gasolina. Pero kung mo aging sakyanan, nga nindot ninyo, nindot atong sakyanan na. Nakuha ninyo. Ganahan tawa tay buhaton. Yaman ko na itong mga dagkong butang. Ganahan ta, sayon ra kayo aron makuha to di mo ang nindot na butang. Dili nga na ang ginabuhi in town. Unay nakalisod, kung nga na ato ang mindset or mentality, di gyud ka mo asenso. You will remain stuck in your situation forever. So, kung paminaw nimo facts ka karon, nga imong gitalikdan ng grapes, yung gipili nimo ang lemon, I suggest change your mind. No, usba lang imong una. Remember, tanan nga nindot na butang haguan. No, so, moto ang story sa facts, sa grapes, o sa lemon. Nga meaning, we can choose to pick the grapes nga magkalisod ug haguan, or you can choose to pick the lemon nga walay hago pero aslom.
kana na. Mo na to story. I hope you learn and na-enjoy po ninyo ang storytelling. Bisag mubo ra kaayo niya. I hope na ako na-impart na lesson diha ninyo. So, don't stop dreaming. Pero, ang dreams don't work. No? Dili na mo lihok ang dreams unless you do. So, you do the work. Okay? So, nga po, sunod Sabado, another storytelling na po ta with fun and lesson sa story. Ayo guys, ayo.